Dapat kita ra gahi diri ah. Kining tibuok yuta dire, kita'y mangangkon ani. Atoan ani. Way makailog ani. Boss, tubig sa boss. Salamat. Boss, di ka ta mga peligro ani, boss, nga. Bay, wa ta kabalo kasi mga tagyaning mga yuta diri, boss. Boss, basin mga dido tani, boss. Kalma lang, boss. Saman mo? Wa mo isalag sa ako nang hadlok mo? Boss, relax lang, boss. Kinahanglan ta mag-amping, boss, baka isa ka sipyat na to, boss. Basin mga dido to, boss. Naunsa man mo kung hinsulod mo ani, dapat kabalo mo kung unsay dangatan nato ning kahimtanga. Sige, boss, kung unsay plano nimo, mao po'y plano na mo. Kana, very good. Kana may batos, musuporta kung unsa akong desisyon. Bisan pag unsay dangatan. Bisan pag karon dayon. Sos, nagpaila ra gyud mo talawan ba? Ay, usikin na ninyong bala. Kay wa na tay mga bala. Sa pagtipid sa bala ba, perti man nimong talawana, oy, si pabuto-buto diha. Talawan. Paano be? Yes, boss. Kana makita ninyo ra ang mga tanom nga naay nga bunga, saging, lubi, o unsa pa na makuha, mapangortahan na to ra, panguhaan ninyo. Ikaw bahala, boss, ikaw ang masunod. Unya, boss, kinsa may musaka, boss, kadi ba ako kabalong musaka? Dapat nay musaka, ikaw musaka. Naay mo pasan, nay mo karga. Siya na ray saka, boss, kaya ako mo'y pasaan, boss. Di O, ko kamoy bahala. Di ko kabalo musaka, oy. Di po ko kabalo pasan. Naunsa naman taon mo, oy, ngano hinsulod man mo ingani kung dili mo kabalo mo. Diskarte o pangwarta. Boss, unsay maayo, boss, kung paabuto na tong tag-iya, boss, ba nga mo harvest. Mo ni atong lusubon rit. So kay kapoy na kanang harvest, boss. Bitaw, boss. Kwarta na natong kwaon. Para di ta mahago ba? Sus, mapuslan mo puday mo day. Mo na akong gipaabot sa inyo ang musuggest mo. Mapuslan mo puday mo, nao mo puday mo utok day gamay. Bisag wa gud. Yan sa man. Ready na mo? Ready na, boss. Tanan maagian na to mga balay dra. Ransako na to kay para maila nila nga kita'y pinagagahay dre ah. Yes, boss. Walay problema, boss. Tara. Matik na. Grabe. Perting duta armasa. Eh, sus miya pabuto ano yun. Sus, napay amo na mo ri oh. Sige katulog, sige pabantay. Paste lang. Isyuhan to tag nindot nga armas. Pero tigbantay ra pud ta. Saan man na to ni paglakaw-lakaw ani nga atong amo nga sige magkatuog ni. Eh, paita ni oy. Lamiyay pabuto na ni oy. Sus, naigrupo ron mo sa gubang mo, atak-atak dire. Na, akong amo natulog. Mao gyud mauna ni. Nya og mamatay na na. Ako po'y paimus, ako po'y ma pasanginlan ani nagpabaya ko. Saon man ako niya paita ni tigbantay ra tag barracks oy. Eh, kalami sus. Kastilan. Kumpiyansa ra kay ni sing amuhan ni ba kay si Boss Gabo. Boss! Boss! Boss Gabo! Mata na, boss, matay hapit na bod gabi eh, boss. Grabing tinulugay. Eh, murag ako, boss, wako'y tulog-tulog ni boss ba. Patulga po taon ko, boss be. One time lang, murag pulihi po taon kog bantay-bantay pod. Pasig, ako pa'y mag timplag kape ani ron panihaptanan. Still lang kapuya aning si bodyguard ta, boss. Oy, mata-mata pod, boss. Masig nadariyuna na kada, boss. Niyas kong adlaw ron, oy. Usa mo na diha. Si problema na. Boss, wa may problema diri, boss. Okay kay tanan akong pagbantay si mga boss. Ang problema lang yun ani, boss, no. Luya kay ko, boss. Wa ko'y tulog yun. Sige ra kong bantay. Ay ako ra ko'y tulog si boss be. Bantay kapuya si bugat kay nga masa si way kalaban diri, boss oy. Timplay kog kape. Butangig biskwit, gigutom na ko. Kasabot ka? Na, boss, kape, boss. Wa man ay uso ng kape, boss. Ang kanang kape, boss, maka-nervyos na. Na, pasin niya og nervyoso na kay ka, boss, ug atakon ta diri. Tama. Pilit na magkape. Abi na lang nila nga talawan ta. Boss, matay pasyudad si Ruta, boss. Sige na tagpuyo ang barracks diri, boss. Oy, wa man tay kontra diri, boss. Matay pa ambog-ambog si Ruta lungsod, boss. Oy, para makita ni sa kadaghanan atong mga pusil nga nindot ba. Sa dire oy, sige na tagbantay nimo matulog. Dili ta magkumpiyansa. Kay na ako'y naabot nga nasagap nga naa daw nagpalibot aning mga kabukiran. Mo na status alert ta. Matay, boss. Kita ran duha diri, boss, niya katong matong mga kauban sige rag live, sick leave, sige leave. Bista bisitas pamilya. Kansihan ato ni boss oy. Nganong mahadlok man ta? Bala pag 20 na sila kabuk diha. Grabe sugay ni Boss Gabo oy. Iso kay no basta bag-ong mata. Mao gyud na. Ah, sige, paabot ta. Atakon ta dire kung naay magbinuang dire. Sige. Ikaw mo'y busing nako, Boss Gabo. Kunang salig ko nimo. Bitaw daw be. Basig stack up na tong baril. Grabe, si paa nagtingog ni mga boss oy. Tama na boss, tama na boss. Mautang kag bala na hinuon na. Nanay kalaban hinuon, wala na kay bala. Imo ah, pabuta na kay basig stack up na na. Ah, wala na boss, ako na pod. Ah, kami agad ipamusila ni boss oy, pastilan. Oh, eh, tama na boss, tama na boss. Sig makadunggan ng taglang grupo ni ron na. Sig atakon na nun ta di ron, di ta kapangandam. Uy la, balay boss oh. Kakita mo ng balaya. Kita, boss. Mao na tong ransakon. Mao na tong sinugdanan. Nya nay madama yan na, boss. Ay naunsa. Ransakon ganin nato no. Aw. Rapidohon siguro boss oy. Rapidohon na to, ransakon na to. Sige sige. Oh, unsa pa man yung gipaabot? Kamangan na. Oh, naunsa pa man lakaw na mo, nagulat pa man mo sa kuha. Tilan. Oh, tanawa ra ganin mga talawa no, nagpalayo gyud. Rak-rak ina. Boss, kalaban boss! Ulak tak boss! Ah, tara boss, dagan boss, dagan boss! Hala, unsa man ka boss? Ay ko ka boss! Unsa man? Hala! Unsa man? Unsa man? Hala! Patay! Hala! Perte yung igua! Na!